I-priority ang balanse nga kinabuhi. At man na imong panglawas, kay lawas ang puhunan para mapusla nimo imong kusog. At man na imong pamilya, kay sila ang musuporta nimo kung magsakit ka. Ug ampingi imong trabaho, kay mao nay hinungdan kung nganong makapalit ka sa imong panginahanglan. Pero ang nahitabo karon, di na balanse. Nagsige na lang kag trabaho, sige na lang kag una sa imong bisyo, ug ipasagdan nimo imong pamilya. Gidaot nimo imong lawas. Di pa na nimo masabtan, kay naa pa ka sa batan-ong edad. Pero kung maabot na ka sa saktong edad, ma-realize nimo kung unsa ka importante ang himsog nga panglawas. Timan-i nga ang tanan mo labayra. Ikapila nimo gikapoy imong lawas para makakwarta. Maunay hinungdan kung nganong stress na kay ka. Sige kag gukod sa mga butang nga dali rang mawala. Self-care is not selfish. Mubo ra kayong kinabuhi. Way trabaho nga angay pakamatyan. Kabalo ko nga tungod sa kalisod, naningkamot kag ayo. Pero hinaot ma-realize nimo nga mosamot kag kalisod kung magsakit na ka tungod sa grabing kakapoy sa lawas. Ayaw pasagdi imong kaugalingon para lang sa imong trabaho. Himo ang priority imong lawas.